alang kalako sa kahugawan, imong gihingloan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatubong sa gugma mo. Tagusog ang ayan, pasidonggan ka, hatod may kinabuhi, hatod may gusto, hatod may gininhawa, sa ngabil ko libayaon ka, hatod ni aka, sa kasing-kasing ko, bayawon ka ang alagaran ko. Ginoo, yes, Lord God. Wala kami laing mo pagkamaayo, Lord God. Lord God, ug tungod sa imong dakong gugma, Lord Jesus, imong gipadala, Lord Jesus, sa Ginoong Jesus, Lord God, para kanamo, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord. Salamat, Lord, sa imong pagkabuutan, Lord Jesus. Wala kami laing masulti ka di mo, Amahan, ang imong pagkamaayo, ang imong pagkakamahanan, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. So, padayon ta sa pagdaig mga igsoon ko sa Ginoo. Moto nga sa atong gibasa ganiya nga mudaig ta sa Ginoo uban ang mga panagsayaw. Amen. So kung daig ta sa Ginoo mga igsoon, atong ihatag ang atong pinaka-the best. Pinaka-the best nga mga pagdaig o mga pagsimba mao na gihulat sa atong Ginoong Jesus. So atong daigon ang atong buhi nga Dios. Amen. Daigon ta ang hari. Bayaw
magsimba. Bayaw ang akong kamot, mulukso-ikson, Sayaw singgit o maghugyaw, balaan gamhanan ang Diyos. Kung ikaw, o Diyos na labing gamhanan, patuloy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan hangtod sa kahagturan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Dayon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, patuloy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan hangtod sa kahagturan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Yes, Lord, amo pagkakang daygon. Lord Jesus, sa among tibuok kanibuhi, Amahan. Maglipay ta sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen! Hallelujah! Yes, Lord! Atong tugpaw ang atong tingog para ra gyud sa atong buhi nga Dios. Magmaya, maglipay sa ngalan niya. Yes, Lord! Kaya ang buhay na to nga Diyos mo balik na. Andam ka na ba, Ikson? Andam ka na ba sa pagbalik niya? Pagtingog sa trompeta, pagtingog sa trompeta, musaka kita. Magsayaw-sayaw! Magsayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Maglukso-lukso! Maglukso, lukso, lukso ta, kay luwas na ta. Magdagan-dagan! Magdagan, dagan, dagan ta, musigit ko, hallelujah. Kay ikaw ako sa kingharian, mag-ubanta. Yes, Lord, puabot ang panahon. Puabot ang panahon sa paghudya ka. Ang tanan na tong problema, biyaan na. Bulahan kong magmatinod-anod ka. Kaysa imong pagpanik kamot, may ganti ka. Musayaw-sayaw! Musayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Mulokso-lokso! Molokso, lokso, lokso ta, kay luwas na ta. Mudagan-dagan! Modagan, dagan, dagan ta, musigit o, hallelujah. Kay ikaw ako sa kingharian, mag-ubanta. Kay ikaw ako. Kay ikaw ako sa kingharian, mag-ubanta. Yes, Sir God. Salamat, Lord Jesus, sa kusog nga imong gihatag, Amahan. Salamat, Lord, nga nakadayeg kami nga kanimo, Lord Jesus. Ikaw ang Ginoo nga nakakita, Amahan. Matud pa sa imong pulong sa Jeremias 17:10. Na mga kaigsuonan,
Dili gyud ta magpa-distract mga igsoon. Kay dili ta kalimbong sa Ginoo. Kay siya mo'y nakakita sulod sa atong kasing-kasing o guna-huna. Kung karong orasa, karong adlaw, ato bagyong nahatag ang kinatibukan atong huna-huna kasing-kasing ato sa atong buhi nga Dios. Amen? Yes, Lord God. Nahimo kang kapus, aron kami madato, giantos mo ang tanan, pagdamay ug paglutos, kay gusto mo kami makaambit sa gugma mo. Salamat, O Jesus, sa dakong mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dughan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Sir God. Nahimo kang kapos, aron kami madato, giantos mo ang tanan, pagtamay ug paglutos, kay gusto mo kami makaambit sa gugma mo. Salamat, O Jesus, sa dakong mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dughan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Giyok mo anong halaran, pasidong ka ng imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Salamat, O Jesus, sa dakong mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dughan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Yung po anong halaran, pasidong ka ng imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Yes, Lord God. Walay sama ni mo, Lord God, kagamhanan, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. At doon naman mi na sinatian, Lord Jesus, sa mga nangaging mga adlaw, Amahan. Pero ako kang gipasalamatan, Lord Jesus, tungod kay maayo kay ka nga Dios. Amen. Maayo kay ka nga Dios nga nagluwas, Amahan. Amen. Thank you, Jesus. Salamat, Lord. Wala man minimo nagkita dali, Lord God, pag nangaging Domingo, Lord Jesus. Yes, Lord. Pero
dako kay na mong kadaugan, Lord Jesus, nga naami karon diri, Lord. Thank you, Lord. Yes, thank you, Jesus. Ugaloy mo'y way kinutuba, ikutan mo, di ko o kinabuhi ko. Gikan sa akong pagbago, andun sa pagpahula. Ingong mamo, Kaloy mo ay kinutuba, ikaw gikan sa sa akong pagbago, atod sa pagpahula, nawit mo ang pagkahayo mo. Tunay kang matinodano, kanunay kang maayo ka na ako, hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamayo mo. Yes, Lord. Ang tingog mo, Diyos. tingog mo. Nagabiyak sa pangitmi, nagauban, masuot kaysa sa tanan, kay ikaw ang amahan, ako'y mo pinagkabuhi ko sa pagkamayo mo. Kanunay kang matinodano, yes, kanunay, kanunay kang maayo ka na ako, hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamayo mo. Ang pagkamayo mo, kanunay nagsunod ako. Ang pagkamayo mo, kanunay nagsunod, ang maayo ka na ako. Hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamayo mo. Nako, hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamayo mo. Ay kang matinuda, Yes, Lord God. Kanunay ka matinudanan naman. nunay kang maayo ka na ako. Hantod ako may awiton ko ang pagkamayo mo. Mandili puno sa mga pagpasalamat, Lord Jesus. Puno sa paglitok, Ginoo, nga mong gilagaran, Amahan. Matinud-anon kay kaamahan sa imong mga saad, Lord Jesus. Salamat, Lord. Nga sa tanan, Lord God, ng mga challenges. Ikaw ang Diyos sa kakita, Lord, sa matag usak ka namo, Lord God. Ikaw ang Diyos sa kakita, Lord, sa among kasing-kasing ug huna-huna, Lord Jesus.
O adunay mga challenges, Lord God, ang matag sa amahan. Mapasalamaton kay mi kanimo amahan nga kadunay minimong gipalabang, Lord Jesus. Imong gipalabang, Lord Jesus, sa mga challenge, Lord, sa among mga kinabuhi, Lord God. Mo'y hinungdan, Lord Jesus, nga karong adlaw, Lord God. Wala kami laing ilitok sa among mga baba, Lord Jesus, kung dili puno sa mga pagdaig na kanimo amahan. Puno, Lord Jesus, ang mga papasidungog na kanimo, Lord Jesus. Tungod kay maayo kay ka nga Ginoo, hawag gilagaran amahan. Makaingon mi, Lord Jesus, na wala kami gyoy mahimo amahan kung wala ka, Lord Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Salamat ka, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord. Sa imong pagkabuutan ng Diyos, Lord God. Yes, Lord God. Salamat, Lord God. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord God. Wala ko'y laing malitok, Lord Jesus, akong baba, Lord God, kundi ang magpasalamat, magpasidungog, na maayo kay ka nga Diyos, na mong gilagaran, amahan. Matinud-anon ka, amahan, sa imong mga saan, Lord God. Salamat, salamat, nagkaging salamat, amahan. Thank you, Lord Jesus. Ang ayan ka, amahan, na hatagan sa mong mga pagdaig, mga pagpasidungog. Ang ayan ka, Lord God, na dawat sa mong mga pagdaig, mga pagpasidungog, di lamang kanimo. Pinaagi sa pangalan ng Jesus. Ang tanang anak sa Diyos, magaingong. Amen. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? Amen. Hallelujah. Nos, kanang ma-feel nimo nga ni adjud ang Dios, mabati mo ang presensya sa matag-usa nato kinabuhi while kita nagdaig kaniya. So karon natong isunod ang scripture reading nga pagkadado ni Sis Eden. Maayong buntag pag-usab sa atong buhi nga Dios o kanatong tanan nga ni adiri karon. Mamalihog ko sa pagtindog ang pagtahod sa atong buhi nga Dios o atong abrihan ang pulong sa Ginoo diha sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 21. Kini naguluhan ang pagkatao ni Hesukristo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria ni adtong panahon na gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon tawo nga matarong og dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tawo. Busa nagplano siya sa pakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki og nanganli siyag Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan ug gikan sa ilang kasalanan. Ang pulong sa Ginoo.
So karon atong paminawon ang kadaugan sa atong igsuon nga pagadadon ni Ate Russell. Atong pakpak atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. May buntag ka natong tanan. Amen. Madaugon ba ang tanan? Amen. Madaugon jud ang matag usa kay niya man ta karon. Di ba? Kung matulog ta mga igsoon, wala ba gyud ta kibalo, di ba? Wa ta kibalo pero inigsayo sa kabuntagon pukawon ta sa atong Ginoo. Pamaton jud ta niya. Inaana ka maayo ang atong Dios mga igsoon ko sa Ginoo. So ang akong kadaugan mga igsoon kay mahitungod ni sa ako ang anak nga si Asap. Mauna nga ni anak ko nila ganyang Cindy nakaasayan ba mo kung kinsay mo hatag og kadaugan. Kay wala man may pagnangaging Domingo. Ingon siya ito nga wala. Ningon ko nga ako'y mohatag og kadaugan. Kay dako jud kay ang kadaugan sa among kinabuhi mga igsoon about sa akong anak nga si Asap. Kay si Asap magud mga igsoon ko sa Ginoo, mga mga 2 days na karon nang abot 3 weeks ba. 2 weeks o 3 weeks. Ni kuan man siya kanang pag-uli niya, naingon siya nga kanang kuan sakit iyahang abaga, kaning do ka abaga, kaning kilid o kaning dere. Unya niana ko ato nga ipahilot nato nya wala gyud mahatagi na mog time ba nga mapahilot mao to atong nangaging semana to nga kanang timing to nga naabot ang igsuon ni Pastor og pizza 16 tingala ko sa bata kay namaga naman siya kaning diris nawong namaga siya niya nangugok akong bata ba nay ugok kanang murag tambok daris likod ba. Ya daghan ang natingala ako mga igsuon sila Stimadilen, sila Sinyen. Tanan mo diring mga igsuon ako kay ngano kuno si Asap nga dali kig nanambok. Di mao to nga. Di nagkomedya pa ko ato nga duha man gud na iyang balay kay daris ammo ato po na ila ka tiilbe. Ko basing manungkab sina didto. Pero ni ana si Pastor anang Lunes nga kanang paminawa guning ginhawa sa bata bis kay perti namang kanang naghangos ba. Di naingon po ko nga basin sa iyaharan ng kuan, sa iyaharan ng kakapoy, nahago siya sa dula. Di siya dili lagi. Di pag ikado nasamot kay pag Martes pagka pizza 16 naabot man ang igsuon niya dili na ko kapahilot sa bata. Din muto kapoy man sad kay ko kay naghikay kay naay bisita. Pag kami tinuoy sila man to gadapit og tulog din nadugay na balhin si pastor sa kilid kay kami magdulog si Asap anang Miyerkules pero anang Miyerkules ang igsuon ni pastor maoy pag-uli niya dito sa Negros ni kami nagdapit ni Asap ni kaana jud ko nga naghangos gid tinuod ang bata kanang ginhawa niya nga kanang niya magtingog siya ba murok mohagok. Ni mao to nga unsa man pa-check up ta dili na lang ta mo apil og kanang Christmas party sa eskwelahan karon kay mo apil man siya. Mao to sa daling istorya diretso mi sa kaang pagumag party dito sa eskwelahan diretso mi pa-check up. Pag pa-check up na mo requisan mig ihi og kanang ihi og CBC, urinalysis og kanang CBC. Ang nakita dito mga igsoon sa iyahang ihi kay dunay gamay nga bakterya na gamang UTI. Ang sa CBC walay problema okay ra. Dayon ni ana ang doktor nga unsa man kay kung magparesita ra mo pirma mo Weber kay kanang sa ako lang gyud ipa-admit gyud nako inyong anak ni ana ang doktor. Di gigawas nako si pastor nga ipa-admit ang si Asap sa doktor din ni ana siya ito ipa-admit inko alang man pud ni kaayuhas among anak kay nasayod man sila kay pagpaminaw nila sa baga sa akong anak prisa mang sa baa unya kanang murag kutas ba unya mao to nga wala pa mi nagpa-admit
resitahan pa mi siya og kuan kanang antibiotic. Mo gihapon ipalaboratory, gihapon mi ipa-x-ray. Yung ko ipa-admit gid namo dok kay para manis among anak, kaayuhan manis among anak. Mao to na admit mo to siya inig kaugma kanang pa-x-ray mo. Ya pa-check iyang creatinine kay ang diagnose ana dito sa ospital kanang mga doktor nga manghubag, manghupong kidney. Mo to nga sa ako wala jud ko naghuna-huna nga mauna. Kay ultimo gani soft drinks o junk foods di man gyud ko tigpakaos akong anak. Ya wa jud ko gihatag ang akong huna-huna ato nga mo jud bisan si Roseanne na man na siya sa hospital ga trabaho. Insya day kasagaran nga kaso kidney na inanang manghubag. Inana man gyud kay mo man gyud na simptomas sa nay problema sa kidney. Pero wala sa tago sa akong huna-huna ug sa kasing-kasing ingong ko Lord dili gyud ko mosugot nga mo nay diagnose mo man siguro nay diagnose sa tao pero akong gipangayo kanimo Lord nga wala ra gyud nay problema ang iyahang parts dire sa kidney. Mo to pag kana bitong ipalaboratory ta nya samot nga nay nakita nga nang hubag ang bata mo na nga diha kadapita ba nga kanang makigsulti gid kas Ginoo kanang sa hilom nga Lord maghulat mi sa result sa among anak among gipangayo kanimo nga normal ra gyud nya kanang burag kanang imong bation ba nga kanang pero kung unsa man galing Lord nga naara jud kay solusyon. Mo gina among istorya sa Ginoo. Mo to ang pag-check niya sa creatinine, normal raman, wa man ni saka. So okay ra ang iyang kidney. Unya ang sa X-ray na pod. Mo to gi-X-rayhan akong anak, diunay nakita dito nga kanang plema, pneumonia gyud. Ang result ni ASAP na pneumonia. Di ni anak ko nga, insya imong bata hago kayo sing tanon. Unya sige kaughan mo na resulta niya sobra kahago ang bata. Moto nga pag admit mi og Webes og gabi pag Bernes og Sabado gikutasan na si ASAP. Kanang kutas niya nga dili normal kay kanang ang bata manggod kay burag nipis pa kay sila kanang kalawasan ba. Burag magbalod-balod ang kutas ba. Nakahurot gud si ASAP og 4 ka tangke nga oxygen. 4 ka tangke ka oxygen ang nahurot ni ASAP. So kung wala, grabe ang giya sa Ginoo kay kung wala pa to na mo gi-admit, kuyaw, dili naman mi dawaton dito kay makparmahon mamigwiber. Kung wala na mo gi-admit si ASAP, mo jud di gihapon to'y mahitabo kay naa naman siya pneumonia diri sa likod. Isa normal ginang mag-ingon anak ma'am kay tungod dili basta-basta ang pneumonia. Hinay mo kapay ang baga sa bata tungod sa plema nga nakapot dito sa baga. Unya mauto nga nang hubag ra gyapon siya. Karon pagkasabados buntag murag lain na jud among pamati duha ni pastor samtang magampo mi. Lahi na gyud ang ginhawas bata. Bisan na si oxygen mag-apas ra gyapon siya. Paspas kay iba kung nakaagi man akong papa anig pneumonia pero dili man inani ka paspas. Mauto nga nitugaan man tong bata sa wala pa mi nagpa-check up, nitugaan man siya nga kanang nadagma siya. Mauto nga among gikuan si ASAP kanang gitawagan na mo si Noy Dudong nga ipahilot si ASAP. Mauto nga pagkasabado nahilot gini si ASAP. Si Ate Madili nag-adto ni Noy Dudong. Pag human og hilot ni Noy Dudong ang iyahang diriba wala na magbalod-balod sa kakutas. Kay grabe man di kaayong piang ang bata. Ug wala pa to giya sa Ginoo nga kanang magpahilot me. Unsa na pud siguro isunod i-diagnose atus kanang doktor. Kay ni ana mang ang nurse kutas gyud gihapon siya bisag aduna siya antibiotic ug paras kutas ni ASAP. Mao to nga na okay na gyud naagigiya ang Ginoo. Pagka Lunes excited na mi kaayo nga mo gawas. Di anang Domingo gabi wala na siya oxygen. Kaya gitangtangan ko pag anad-anad na nga dili ta mag-oxygen nga atong pangayoon sa Ginoo nga muginhawa ta nga hangin nga walay bayad. Anang pagka Domingo gabi
kuan na to niya katangke, ikaupat nga dako kay tangke nga oxygen. Ko ini kagabi ko tan-aw ko kay di man siya kutas pero naaman na tiguha niya vital sign kanang i-check sila oxygen sa lawas. Karon kay ang iyang oxygen kay ni baba naman pod. Di mao to nga kanang ibalik na pod. Isa ibalik na oxygen ma'am kay ang bata na baba mahago siya. Mao to nga istorya na mo sa asap, okay na ka, wala oxygen be, kay normal naman iyang ginhawa. Sa okay naman ma, siya mo po uli na ganita. Anang pagka Domingo gabi o kanang Lunes na gyud kanang kadlawon, dito na nga kanang grabe gid kay istanan kay ang bata paghuman og nebulizer niya anang alas 4 sa kadlawon. Paghumag nebulizer niya, gasuka siya. Gasuka siya mga kaduha katulo bato. Pag human gyud suka igsuon, ang bata nako na papel. Nga pirsang papel puti kayo akong bata. Kanang diri gyud niya hasta ngabil ana. Maoto nga pag nagsige na lag ana iyang mata. Niingon pa ko pag humag nebulizer nga ato na ning pahigdaon ng katre. Nag-ana na siya. Ano ang bata nga di man mamirok. Pag ana na ko sa baba naggangot. Nagangot yun ang kumbata ingong gito nga. Ko adtua dito ang doktor. Kana bitong atong bata nga kanang lahi gyud ang batios ginikanan nga gusto nimo bang imong anak maluwas diyon, ma-okay dayon. Ko adto ang doktor niingon pa gyud ang nurse nga adtua dito sa emergency pag ato sa emergency wala. News pastor asa man natulog? Ako'y pukaw. Natulog gyud ang doktor kay mingaw man ang kuan. Emergency basta wala kay mga emergency tulog man na. Moto pag adto sa mga kuan nurse sa wala pa ang doktor, wala dyan mabuhat ang nurse. Wala gid sila mahatag nga medication sa bata kay mag-agad man sila sa doktor. Unsay itira. Kung tabangi men ninyo nurse nga mauki gid among bata kay gangot jud kay istanan wala gid gani sila nagkuha og bisag kanang iana sa baba. Ako pa'y nagpasok ning akong kamot. Kung bahala na ninak, maunsa ni akong kamot basta kay gangot man gid siya. Pag duol sa doktor ni ana ang doktor ato nga kanang wala ba ni napaake, wala ba ni nakambrase ngunong nagangot man ni siya ingin ani niya mao to nga ingon ko wala gyudok kay ako gina silang pahinumduman nga kung mapaakan mo musulti gyud kay naarabya gyud tambal kay dili maayo nang dili musulti kay mo naay rabies ng mga hayop insya ito nga yang akong last anak dok kay nadagma na siya diri ira iyang gitudo wala sa ulo din mao to nga siya huwat lang ingo kanang kuan nakigbiso gid mi doktor ba nga ang kudok grabe gyud in ko tabangi gid mi insya lagi di man ta mo ditsog tiras imong anak kay kompyuton pa man namo ang edad ana og kuan buto na siya gidlitok nga diazepam kanang para pahumok niya kanira mi nang gahi niya yang tawag anak nila day kay seizure niya wala gud nagkirig-kirig ni ana ra murag natulala ba pero nanggangot mao to nga bisag injikan ta siya sampot karon kay nakalibang man ang bata ni utong di siya utong ba niya dili murag gikabuhi niya di ba sila mutuo ana din mao to nga gi dextrose taod-taod pa jud na kuan ang kuan taod-taod pa jud nalumoy ang baba kana bitong ang doktor nga moingon ay kanang nagkuha pa sila sa tambal gunitanay may pastor bata ampo ingon ko ni anak gud mi among giingon Lord dili pa mi masugod Lord nga kuhaon nimo among anak sa ingon ani nga pangadiron nga utso kay nakaabot man gani siya ani nga pangidaruna Lord gihatag pa gyud nimo namo kay si pastor nga nakurintihan nakaingon jud ang doktor 3 minutes nagbitay sa kurinti si pastor ni anak gyud ang doktor nga di na siya makahatag anak pero kay milagro sa Ginoo gihatagan pa gyud nimo og duha ka anak nya si Asap dili gyud mi musugod Lord sama sa kinabuhi ni Haring Ezekias nga giingnan siya sa Ginoo nga karon mamatay na ka na anak sa Haring Ezekias mamatay na ka unsay gibuhat ni Haring Ezekias mga igsoon niluhod siya gibayaw ang iyang kamot ug nihidangoy-ngoy siya maighilak diha sa Ginoo nagpaubos siya sa iyang kaugalingon mao to unsay gihatag sa Ginoo sa kinabuhing Haring Ezekias gidungangan pag gyud siya lain nga 15 ka tuig sa iyang kinabuhi so inana ka maayo kayo ang Ginoo kinamang goy sahay nga
Murag normal ra sa atua pero lapas na din na atubangan sa Ginoo. Muna nga nagampo mi, Lord, kung aduna man may mga kalapasan nga wala mi makabantay, pasaylua mi Ginoo nga ang kapasayloan mao ang kaayuhan sa among anak. Mao to, glory to God mga igsoon, kay pagkaugma ni anak ko nga wala ko nahimutang nga naggamot ang bata kung magpa-repair mi sa syudad. Insya asa man sa private, ingon ko to, sa private lang yun, mangutang yun mi kuan aron lang makuan ang among anak. Karon ni anak siya ito, ma'am, kana ra bang sakit sa imong anak? Ma-manage ra na dire. Unya, in anak ka, pa-repair ka din. Kung ma'am, natulala, nakuan maguto kung bata nagangot, ma'am, niya. Siya, ani ni, request anti kak CT scan. Naabot gyud mi na CT scan gyud mi atong Lunes adlaw na adto gyud mi karkar. Mao to, salamat sa Ginoo nga okay ra gyud kay ni anak man ang doktor ang nurse nga si Reebet nga basig na inamaga or na dugo kay nganong magsakit man pud yung agtang. Nya mo to na pag-abot na mo dito sa kuan na CT scan mi nabalik ra mi dayon akong gidayeg og gipasalamatan ng atong buhi nga Dios kay normal ra gyud ang result sa CT scan ni Asap. Salamat gyud kay Ginoo niya atong nakita karon nga mao na gyud ni lawas ni Asap nga di gina siya tambok ingon ana ra gyud na sayunan ka atong tungura nga persa siyang tambuka kay ug matud pa ni Dudong kanang grabe kayong piang, murag naglisod og circulate ang iyahang kuan sa agianan sa dugo ba. Mao to nga ang iyang hupong murag apil gani dagwitong batiis kana gyung bukto niya pasaka. Mao to nga pag uli na mo dire, okay na gyud si Asap niya. Tambok-tambok pagamay. Niya ingos mama atong hibungon ba, mayana. Ang katong iyang siging gipamati dire bisag nahilot na siya na wala na gyud niya, nabalik na gyud ang normal niya nga lawas. Ug atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa akong anak niya. Di gyud ko moulaw nga maghatag og kadaugan kay once mohatag ta kadaugan malipay man gyud ang atong Ginoo nga siya gipasidunggan nga siya ang Dios nga nagpalabang sa among kinabuhi. Dalaygon kay ang Dios mga igsoon. Amen no, hallelujah. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa atong igsoon nga kumpletong kaayuhan sa iyang anak. Ug karon atong isunod ang special number nga pagadaon sa mga bata, mga kids. Atong pakpakan tong buhi nga Dios sa ilang kinabuhi.
Son, He's the Savior of the world. And now we can call Him friend. God sent His Son, He's the Savior of the world. And now we can call Him friend. Jesus Savior, Jesus Savior, we will tell everyone. Jesus Savior, Jesus Savior, He's the Savior of the world, Savior of the world. God sent His Son, He's the Savior of the world. And now we can call Him friend. God sent His Son, He's the Savior of the world. And now we can call Him friend. Jesus Savior, Jesus Savior, we will tell everyone. Jesus Savior, Jesus Savior, He's the Savior of the world, Savior of the world, Savior of the world. Atong pagpakan ang Dios sa kinabuhi sa mga bata nga mihatag og sayaw uban sa awit nga si Jesus ra gyud ang atong mangluluwas. Wa gyud laing mangluluwas sa matagusan nato ka kinabuhi si Jesus. Akong pagabasahon mga kigsunan sa ato karong nga pagsaulog o paghandom sa pagkatao ni Ginisos kay ang pagkahimugso sa atong Ginoo, kung imong lantawon ang history, wala gyud diha makit-i sa Biblia ang pitsa. Ang pitsa nga 25 usa kini siya ka pitsa nga dili nimo makaplagan sa Biblia. Mahinungdan nga grabe na siya ka moingon tang kontrobersyal kayo nga pitsa alang sa uban. Lamang natong mga magtotoo, mga Kristohanon, ang pinakaimportante dili ang pitsa kundi ang pagkatao ni Jesus. Ang rason nganong nahimugso si Jesus. Akong pagabasahon ang libro ni Apostol Pablo diha sa libro sa Epeso, kapitulo 1, versikulo 11 hangtod sa versikulo 14. Nag-ingon dinhi ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw og pagbuot sa Dios. Og diha kang Kristo gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan sumala sa iyang katuyuan sukad pa sa sinugdanan. Og maoy pagbuot sa Dios nga kami nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa iyang himaya. Versikulo 13. Og mao kini usab ang midangat kaninyo sa pagdungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygon ta ang iyang himaya. Akong gihangyo ang matagusa tiyong inyong mata. Ayaw sugot nga sa imuhang pagpaminaw wa kay masakpan nga mensahe. Pangayoon nato sa Ginoo nga samtang maminaw ta
makasabot yun ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, niya ang among kasing-kasing, ang among una-una, ang among igdudungog, among ihala diha sa pagpaminaw kanimo, sa mga pulog binsahe nga imong gibilin diha sa Biblia, nga mo'y gikinahanglan sa among pagpuyo sa kalibutan. Dili kami makaila kanimo kung wala kami makadungog og mensahe gikan sad kanimo. Ang tanang mga mensahe nga gikan kanimo Amahan, imong gipasulat diha sa Biblia, og ang tanan nga maminaw mamati sa imong mga mensahe, imong gisugilon, makadawat gayod og kaluwasan, makadawat sa hingpit nga kagawasan. Thank you Lord sa imuhang pag-atiman kanamo o pagtabang kanamo nining taknaa nga sa among pagpamati do nami masabtan. In Jesus name, amen o amen. Sa gibasa kaganina sa Mateo 1:21, ingon diha sa maong libro, Mateo 1, versikulo 21. Nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa kasalanan. Now atong hinumduman, gikan sa Old Testament, kani nga Bible, bisag unsa nga relihiyon basahin nagtuog Hesus, tanang nga relihiyon, Masabadista, Iglesyang Cristo, Protestante, Katoliko, nagbasa ani. Sa tibuok Biblia, amo ning gieskwelahan, gikan sa Genesis hangtod gipadayag. Doon na mo ko'y mga estudyante hangtod karon, ibin ang uban mga pastor na nagdala nagsimbahan, kanunay na kong gipabasa kanila or gibasa na mo ang Biblia. Usas ato ang listener nga gikan sa panabo, nakahuman na siya basa ani. From Genesis to Revelation. Onya, balik na sa sagbasa. Ako silang gikuyugan sa pagbasa gyud Biblia. Gani, gilig-on kini ni Jesus kung unsa kaimportante ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Si Jesus mingon, dili ka mabuhi kung pan lamang, kanon lamang ang imong kanon. Mateo 4:4, si Jesus mingon, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundi sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. The word matagpulong, dapat masabtan na to ang matagpulong. Amen ba? Inay mong tapad, matagpulong. Pero unsa may gikinahanglan aron imong masabtan ang pulong sa Dios samtang maminaw ka? Kinahanglan imong ihatag ang imong atensyon. Kinahanglan nakapokus ka. Pero sultihan ti ka, kung mamina ka nga wala nimo ni siya tagaig bili, ilaylo lang nimo ang imong nauna, ilaylo lang nimo ang imong idulungog, mahitabo ana, maminaw ka pero tulog na. Ling-ilay imong tapad, basig kaduka na. Inaayog duka-duka, kaya naata sa presensya sa Dios. Amen ba? Wala kay masabtan kung dili ka interesado. Unsaon man ni pagkasabot sa kaluwasan o kagawasan kung kita mismo dili interesado sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Lucas kapitulo 11:28, si Jesus miingon diha, bulahan ang namati. Pero wala niya gihunong ug mituman. Importante kay ni siyang duha ka pulong. Amen ba? Maminaw ka, dapat mutuman ka. Pero unsa may mga hinungdan nga daghang mga tao nga nagtuo pero walay nituman. Una, naminaw pero walay nasabtan. Daghan kayong mga hinungdan nga nung di ta kasabot. Kabalo ba mo? Unsay kasagarang reaksyon sa tao nga di kasabot? Mauray kasagarang magbagot-bot. Nindot kayang diskurso sa mga politisyan. Pero kiduna may labanan. Naaga ni magdiskurso nga dili iyahang kanang iyahang usay tawag ana, kandidato, magpagbungol-bungol lang. Pero nindot kay ang plataporma. Mao bitaw nang ikaw ug ako, kung imo lang yung tagaan og kana bitaw focus, ang tanan mo focus sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga mao ang naa sa Biblia, sultihan di ka. Masabtan gyud nimo ang plano sa Dios nganong nabuhi ka. Amen ba? Hinumduman nato ang rason nga nung mianhi si Jesus.
Ang rason nganong minaog si Jesus sa kalibutan. Ang rason kabalo ba kaunsa? Aron maluwas kagikan sa sala. Si Apostol Pablo nagwali mga kaigsunan, ang sala maghatag og kamatayon sa tao. Ang sala maghatag og kalaglagan sa tao. Ang sala magdala ngadto sa tao sa impierno. Og dili buot ang Dios nga ang tao nga yang higugma adto sa impierno. Gusto ang Dios nga ikaw nga natawo sa kalibutan dadun ka siyang gingharian. Amen ba? Maghisgot og kaluwasan mga kaigsunan kus Ginoo perting daghanang muangkon niini. Ang uban mo ingon kami ray maluwas. Pero ang binuhatan wala magsugilon sa kaluwasan. Pwede ba di ay ka nga muingon nga kami ray naluwas mi. Apan ang among binuhatan wala magsugilon nga kami naluwas. Ang tinuod nga tao nga giluwas sa Dios, ang iyang mga binuhatan maoy ebidensya nga giluwas sa Dios. Amen ba? Amen? Usa sa mga binuhatan nga maoy ebidensya nga ikaw giluwas, kanang duna kay simbahan nga nagdaig sa Dios. Kanang nagsimba ka sa adlaw sa Dios. Mao bitaw nang bisag asa mo nga balay nga makakita mo kalendaryo sa 7 ka adlaw diha sa kalendaryo. Ang 7 ka adlaw diha dunay usaan ng pula. Nganong pula na siya? Para mo relax ka, para manglaba ka, para matulog ka. Nganong pula ang usa sa 7 ka adlaw sa usa ka semana? Para simbahon nimo ang Dios. Pero ang musimba sa Dios, mga taong giluwas sa Dios. Mao nang niingon diha si Apostol Pablo sa Episo nga atong gibasa mga kaigsunan, ingon diha sa Episo kapitulo 1, tan-awas 11. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw sa Dios. Unsa man ang laraw? Plano. Tanang butang na himugso na dili tungod sa plano sa tao, tungod na sa plano sa Dios. Ang rason nga nung natao si Jesus, dili na atong plano. Plano na sa Dios. Og tungod sa plano sa Dios, nagdalag minsay ang anghel nga gisugo sa Dios. Og ang minsay nagingon, nganli sag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan, gikan sa ilang mga kasalanan. Kinsay luwason ni Jesus? Ang iyang mga katawhan. Mao nang niingon dinhi mga kaigsunan, diris unahan, diha kang Kristo gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan, sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Gipadala di ay si Jesus aron mahimo tang katawhan sa Dios. Amen? Usa ka dakong pangutana, kanus aman ta nahimong katawhan sa Dios? Hello? Kabalo ba mo? Timan-in ninyo ni. Kung dunay mangutana ninyo, kanus amo, kanus aka nahimong katawhan sa Dios? Ang Biblia nagsulti mga kaigsunan, nahimo kang katawhan sa Dios sa dihang nakadungog kas maayong balita. Tanawa, diha sa versikulo 13, og mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Kana di ay makadungog ta unya makasabot ta sa maayong balita, magdala di ay nato nig kaluwasan. Kabalo ba mo sa mga tao nga nakabatog kaluwasan? Kung naatas history, aritas history sa gubat. Ang gubat sa una mga kaigsunan o gubat karon, pareho lang.
pero mas ngilngig karon. Sa unang gubat, ang ilahang mga hinigiban, espada, bangkaw, pana. Ang ilahang mga sakyanan, mga tartanilya, or kining gitawag mga kabayo nga mga kanabitawng iglulumba, muna ilahang mga sakyanan. Nya, sa panahon sa mga gubat kaniadto, sa panahon ni David, sa diha nga magmadaugon ang mga tao sa gubat, ang ilang buhaton, magmaya sila. Sa dihang giluwas sila sa Dios, naluwas sila gikan sa kamatayon, naluwas sila gikan sa kaaway, sa dihang hingpit na nilang maangkon ang kaluwasan, magdaig sila. Magsadya sila, magsilibrar sila. Amen. Maunay ebidensya sa taong mga giluwas or mga nangaluwas. Diha sa Biblia, gipakita usab sa Dios kinsa ang tinuod nga naay kaluwasan. Kay daghan kay laging mga tao nga moangkon og kaluwasan. Pero ang tinuod, ang ilang buhat, wala magpakita nga naa sila'y kaluwasan. Kay ang tao nga naay kaluwasan, dunay mga pagdaig. Amen ba? Nya kabalo ba mo mga kaigsunan unsay buhat nga gipakita sa Biblia ingon nga ang tao nagdaig? Ang gipakita sa Biblia tanawa sa Salmo 100. Salmo 100 unsa ang gipakita diha nga mga buhat sa mga tao nga nagdahig, naay mga pagdahig. Ingon diha mga kaigsunan sa Salmo 100 versikulo 4, sulod kamo sa iyang templo. Amen ba? Sulod kamo sa iyang simbahan. Sulod kamo sa balay alampuanan. Sulod kamo sa iyang templo og pasalamati siya didto. Ang tanan mo pasalamati siya didto. Sulod kamo sa balaang puloy-anan og daiga siya didto. Amen ba? Pero timan ini siya. Ang tao nga modaig katurang naay kaluwasan. Katurang tinuod nga naluwas. Pero ang tao nga wala makabatog kaluwasan gikan sa sala, lisod kay nang muday. Tinuod na sa akong kinabuhi kaniadto. Sa dihang wa ako maluwas gikan sa sala, unsa man ang sala? Bisyo. Sa dihang wa pa ko maluwas sa sala, inig ka Sabado, sweldo. Adlaw man ang Manuel ang Sabado, Manueldo. Gikan sa sangandaan, kay diha man ko sa sangandaan nagtrabaho, agi kog monumento sakay kog LRT paingaw Baklaran sakay na pug kog Cavite. Cavite paingaw nas amo ang mga igsuon. Kabalo ba mo? Sa Sabado, Domingo, wa pa ko maluwas sa sala. Naulipon pa ko sa sala. Na ako'y kwarta, sige rin akong gitungit. Nya, inom uber, inom dito. O niya, pagkahurot sa kwarta, manarbaho na sad. Itungit na sad, iinom na sad. Hurot sa kwarta, itungit. O niya, inom na sad. Wa ko'y panahon. Kanang Sabado o Domingo, wala ko'y simbaan as Ginoo. Ngano man, kay wa pa ko maluwas sa sala. Pero sa dihang giluwas ko sa Dios, gikan sa sala, naghimo na kog mga simbahan. Amen. Kapagpakan ang Dios. Sa dihang giluwas ko sa Dios, gikan sa sala, doon na nay mga simbahan o doon na nay kinabuhi nga nabago. Doon na nay kinabuhi nga nausabog nagdaig sa Dios. Maunay tinuod nga tao nga naay kaluwasan og nakabatog kaluwasan. Muna niingon si David, sulod kamo sa simbahan, sulod kamo sa templo. Daiga siya, pasalamati siya.
Dihas pagdaig mga kaigsunan kinahanglan kabalusad ka unsay trabaho sa pagdaig. Kanang pagdaig mga kaigsunan dunay gipakita sa Biblia unsa nang dagwaya kanang pulong pagdaig. Kay alang nato mga kaigsunan kining pagdaig mura man nag-ingon nga agupuha ko nimo, gapahan ko nimo. Mao na ni pagdaig. Moingon nga haya-haya kanindot ba nimo biste? Mao na nato ang nasabtan nga gidaig nato. Pero kabalo mo sa gipakita sa Biblia unsa ang trabaho anang pulong pagdaig. Sa Salmo 47:1. Dunay gipakita ang Dios diha sa Salmo 47:1. Unsay gingon? Pamakpak kamong tanan katawhan tungod sa kalipay. Dayga ang Dios pinaagi sa makusog nga mga awit. Amen? Amen? Kana di ay pagdahig, di ay nato sa Dios. Naaday pagpakpak. Pero katunga pata maluwas gikan sa sala ang atong pakpak tuas manok. Inulog, biya. Tinuod na. Ang uban gani tungod sa grabe na nilang emosyon maghubo-hubo na. Ay tinuod na diha sa sabungan. Inay mong tapad ayaw lagi tuog na nasimbahan. Amen. Aron makasabuta. Sa ingon makatudlo tas atong mga anak. Ang tao di ay nga nakadawat og kaluwasan, tinuod nga naluwas. Una, muadtog simbahan og adlawng Domingo, inay mong tapad. Kana di ay mga nakabatog kaluwasan, doon na gyud ay nay simbahan. Ato pakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Mao na nga nagtukod tag simbahan didto sa Gihulngan, Bantulinaw, diri sa Mualbual, diri sa Cebu. Daghang kay mga pastor nga karon nagsugod sa pagmulda sa bulaton aron magtukod sila simbahan. Hallelujah. Tinuod na kung wa pa ko maka dawat og kaluwasan gikan sa sala, di ta magkita, di ko magistorya ninyo ron. Karong Domingo, awa na. Ini kagabi mga igsuonan ang balay tuyok na. Tinuod na. Unsa pagyud nga mga buhat nga nagpakita nga tinuod tang nagdaig sa Dios. Kay ang pulong pagdaig mao ni ebidensya nga nakabaton tag kaluwasan. Kay lisod kayong tan-awon mga kaigsunan. Tan-awa ko ninyo. Sabta ni siya. Di ba lisod kaayo nga atong limbungan ilaro nato atong kaugalingon nga moingon tang giluwas ko. Unya wa day tay adlong Domingo. Hello. So, atong kunong i-practice kanang pagdaig sa Ginoo ang pagpakpak. Unya, doon na pagyoy pinaka-challenge diha. Kanang giingon diha nga, pamakpak kamo sa Dios og pag-awit sa makusog nga tingog. Unya, kabalo ba mo mga kaigsonan, pertini siya ka-challenge. Challenge ni siya kay, lisod man pud kaayo ka nang mukusog kag kanta, nga wa ka kabalos kanta. Mura ka nagbaka? Tinuod na, mo na mag-practice na. Mo nang bless bitaw kay ka. Bless kayo ta mga kaigsunan nganuman. Di ko ka-imagine, sa una kani adto perting lisura bisan gani pagpalit og radyo. Tinuod na, pero karon kita mismo ang nagtukod og istasyonan og manghatag og radyo at pagpakan ng Ginoo na. Milagro na siya. Milagro na siya. Munang magyaw-yaw ko, magwali ko, diharas ako ang lungga, mga kaigsunan. Wa, gyo'y tingog nga madunggas gawas. Kay nakasunproofing na siya. Pero nadunggan ang pulong sa Dios ninyo tungod sa atong FM station. Nadunggan ni Tio Jose atong pakpakan ng Ginoo. Nya unsay giingon diha. Sa dihang nakadungog kamo sa maayong balita, nakabatog kamo kagawasan. Amen.
Tanawa ra gud silang gaw Jewel, gaw Albert, kitang tanan. Apan sometimes dunay mga taong muyaga-yaga. Dunay mga taong mulutos. Dunay mga taong mubugal-bugal. Apan gipasidan-an natas Ginoo. Higugma sila. Amen. Amen. Higugma sila. O pag-ampo kamo sa Dios para nila. Munang ako mismo, mga kigsunan, doon na may mga panahon mapugatan. Apan dili kumuhunong sa pag-ampo sa Ginoo, kay sila gihigugma sama nato. Amen. Kabalo ko nga adtos unahan mo, simba sila sa Dios. Kay ang tuyo sa Dios, dili sila malaglag. Ang tuyo sa Dios, maluwas sila sama nato. Ang tao nga naay kaluwasan, mudaig sa Dios. O dihas pagdaig mo pakpak. Unya uban sa makusog nga tingog. Munang mag-practice ta kay sa ako nang gikaingon, has kang lisura man pud kayo mo sabay ka unya, wa ka kabalos kanta. Wala kana usa tong kanta ganina. Hangtod may kinabuhi. Unya og wa ka balo ana mo ana ra kahi. Tumoy na lang ang imong maapsan. Tinuod mo na. Muna nga paminaw mo sa ato ang radio, kay adlaw gabi, adlaw na siya, gikan sa pagtukar sa puntag hangtod sa human sa atong programa sa gabi, sa sige radyo nagtukar, mga awit makalangit, na mga awit dihang paspas, na mga awit nga Tagalog, na awit nga Bisaya. Sabayan nato na, kay maura po na atong gigamit, tiris atong pagsimba sa Dios. Tanawa ragod akong balikon, diha sa Salmo 47:1, pamakpak kamong tanang katawhan tungod sa kalipay. Nganong tungod sa kalipay? Kay giluwas ta sa Dios gikan sa sala. Ingon dinhi, dayga ang Dios pinaagi sa makusog nga awit. Sunod diha sa Salmo 150. Salmo 150 mga kigsunan. Unsay giingon diha? Puro na pagdaig. Ingon diha Salmo 151, katong gibasa sa akong asawa, dayga ang Dios diha sa templo. Amen. Nakadungog ba ta? Dili day nato daygon ang Dios sa merkado. Dili nato daygon diha sa uma. Daygon day nato ang Dios simbahan. Muna ina imong tapad sunod Domingo, manimbag yun ta. Amen. Manimbag yun ta. Tinuod na kahayahay diya sa presensya sa Dios. Dayga ang iyang pagkagamahanan diya sa langit, dayga siya tungod sa gamahan ng mga butang. Dayga iyang gihimo, dayga siya nga makagagahom sa tanan. Versikulo 3, tanawa. Usay gipakita dinhi sa mga pagdaig. Dayga siya pinaagis mga trompeta, kadungog mo atong trompeta. Kanang sa una kung naay mga parada sa high school, sa college, naa sila mga parade. Na mga tambol diha nya, na ay mga na ay mga trumpet ba, saba gyud kayo. Muna ang pagdaig sa Ginoo dili na hilom nga utot ray madunggan. Tinuod biya na. Kusugod nga awit. Ingon din dayga siya pinaagi sa trumpeta, dayga siya dinuyugan sa mga alpa, kisay nakakitag alpa. Katong 24 ka kwerdas. Unya, dayga siya sa mga lira. Itong mga lira nga kablit-kabliton siguro na, dayga siya uban ng mga tambor. Sa maani. Unya, unsay gingon, og pagsayaw kamo. Sa una, tungwa pataluwasa sa Dios, naulipon pata sa sala, grabe tang mo sayaw kuradang. Akarong mga panahon na, muragwa na ginay kuradang. Panahon ni Branor Moses, murag na pa na kuradang. Sayaw ta ang kuradang, ang sayaw nga kinaraan. Nya panana dayon. Oh, unya pagkahuman. Tinuod oy. Ang ato di ang kusog, ang atong tiil, ang atong kamot, gamito nato ni sa pagdahig. Uban ang pagsayaw. Amen. Nya kabalo ba mo usa sa mga listener nato sa Love Radio sa una, pirmiro niyang simba, lisod kaayong itikang, tinuod na. Bisan kamo mga kaigsunan,
Muagri gyud mo ani. First time ninyong simba, mura mo kawayan nga giuksok. Tinuod na. Murag maulaw mo mutikab, bisag tikab na lang. Tinuod na. Ngano man, nabaguhan man ta. Pero sa diha nga dili na ta ginapos atong kaugalingong, kabalaka, kaulaw, guban pa, mudahig na tas ginooban sa kusog nga gikan niya. Amen. Munang naay mga pagsayaw. Daigon ko ikaw sa way katapusan. O sa itong kanta ganina? Ha? Katong last? Magmaya, maglipay sa ngalan niya. Ang buhi na to nga Diyos mo ha, bubalik na. Musayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Ang uban anang tinuhan, masuko. Tinuod na. Kaya muingon sila nga grabiha po ng mga kuana mo naman nagdagyaga-yaga mo sa mga ilang Ginoo sayawan. Wa sila kapasag Biblia nga ang gingon diha dayga ang Dios ug pagsayaw kamo. Asa man day na sila naminaw? No? Kita nga naminaw ta sa Dios sa Biblia, dapat mo sayaw ta. Amen? Musayaw kita. Munang musimba ta aron pagpakpak sa atong kamot, paglukso sa atong mga tiil, pagsayaw diha sa presensya sa Dios. Ngano man, naadi ay tao nga nakadawat og kagawasan, kaluwasan, nagtungok. Di kamo kuno imagine. Una-una, nakadawat kong kadaugan, nakadawat kong kaluwasan, giluwas ko sa Dios, malipay gyud ko. Amen. Pero kung wa ka kadawat og kaluwasan, wa ka kadawat og kadaugan, ang uban grabe na ka-enjoy. Ikaw pod grabe ka masulubon. Kabalo ba ka? Kung magsigire tag kasubo, hinanay ang kamatayon. Pero kung kanunay tang malipayon, makaayo sa panglawas. Tinuod na eh. Panultihon, Kapitulo 17, versikulo 22. Basaha. O say, giingon diha, ang pagkamalipayon, makaayo sa panglawas, inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. Maubitaw na nga, timan sa matag Disimbre, sa matag karong bulana ba, dili man tuod na to matiming matungon ang pizza, pero importante nagsaulog ta sa pagkatao ni Ginisus. Ang pagkatao ni Jesus, mga kigsuna, nagpahinumdum na to nga angay tang maglipay. Ang pagkatao ni Ginisus, ang paghandom sa pagkatao ni Ginisus, mga kigsunan, nagdasig ni nato aron ta mo sayaw. Amen. Amen. Nganong mo sayaw man ta? Nganong mo lukso man ta? Nganong mo pakpak man ta? Nganong mo kanta man ta? Kay nakadawat tag kaluwasan. Walay laing naghatag natong kaluwasan, dili relihiyon. Ang nagdalag kaluwasan, naghatag ka natong kaluwasan, si Jesus. Ingna imong tapad si Jesus. Si Jesus. Sa unsang pamaagi nga kita nakadawat og kaluwasan pinaagi ni Jesus, sa dihang nakadungog tag ibanghilyo. Mao bitaw nang sa matag panahog simba, dunag yun ay wali. Amen? Kay dihas wali, masabtan na to nga duna di ay plano ang Dios. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Unsay giingon niya? Epeso, atong balikan ang Epeso. Epeso Kapitulo 1. Dito sa atong gibasa kaganina. Epeso Kapitulo 1, unya versikulo 11. Ang tanang butang, gibuhat sumala sa laraw og pagbuot sa Dios. Kana bitaw mianhi si Jesus. Mga kaigsunan, inani ni siya. Kining mga decoration din kay lantaw mo kadali, kay mo, mga onata. Ngano man, diha sa kadaugan, diha sa kaluwasan, naag yun ang kinananay. Oy. Amen? Naan ang paghinatagay, na ang pag-inambitay. Kining mga kiniinani siya, naghatag ni nato og mga idea aron mahinumduman nato nga naatay kaluwasan.
Amen? Kining tanan, kani, nagpahinumdum ni, nga naatay kaluwasan. Nakadawat ang kaluwasan. O niya, hinumdumi si Jesus na tao, wala siya nagpabiling bata. Amen? Wala siya nagpabiling bata, ning dako siya og namatay, munang naatay cross. Pero sa atong cross, nganong wala na si Jesus, kay tuan nas langit si Jesus. Ang cross wala na madalag langit. Maunay nahibilin. Ang cross nagsaysay ni nato sa istorya mahitungod sa mga pag-antos ni Jesus. Natao siya. Sa iyang pagkatao, mga kaigsunan, kabalo ba mo unsay gisaysay sa Biblia? Natao siya nga murag sinalikway. Natao siya murag hinikawan. Timan natao siya didtos pasungan. Ang mga bata karon grabe nang matao dito na sa ospital. Kay kung are ka matao, ang mga bata matao sa balay, uy, unsay ingon? Makamulta pa ka. Tama ba? Hayahay kaayoron ang mga mabdos, inigutong na ay mga doktor, na ay mga midwife. Pero si Maria nga gipanganak niya si Jesus, tuara gyud siya sa pasungan. Nya kabalo ba ka ng pasungan kanang kananan og hayop? Na dito ang mga tais, mga hayop, baho kayo. Nataho si Jesus na pirting bahuan. Giantos niya ang tanan para maluwas ka. O niya, gikan sa iya pagkahimugsok, hangtod nagdako sa gilutos siya. Hangtod nga ni adto sa kamatayon, nagbitay siya dito sa cross, giantos niya ang tanan. Ang rason nganong nag-antos siya aron di ka mag-antos sa sala. Mo na ina imong tapad, ayaw na adtog sala. Kay ang sala ra may nagpaantos nato. Tinuod na. Kabalo ba mo kung na makasasala pa ko? Nagkinabuhi pa ko sa sala, di ko makatukod og simbahan oy. Di po ko makapakaon, di po ko makapanghatag. Di po ko katukod og radyo kung nagpuyo ko sa sala. Amen? Munang tayman ni tanan nato diri. Kung makalingkawas ta sa hingpit sa sala, i-bless ta ni Lord. Amen? Unya nakadawat naman tag kaluwasan, nakadawat naman tag kagawasan. Unsa may atong buhaton? Thank you Lord nga naman nagsugod na ang Dios sa pagpanalangin. Amen. Tupakpakan ang Diyos, nagsugod na ang Diyos sa pagpanalangin. Hallelujah. Muna mo ingon ko kaniadto walay tigom pero karon nanay mga tinigom. Amen. Hinay lagi. Amen. Hinay. Importante kanunay. So sa ato karong pagsaulog sa ato ang pagkatao ni Ginoong Hesus inani ni siya. Sa ato ang pagsaulog do na tay mga pagtulunan nga atong timan-an. Una, dili plano sa tao nganong natao siya. Natao si Jesus. Amen? Plano sa Dios. Walay laing makaluwas nato si Jesus lang. Amen? O niya ang tanan nga nakadawat og kaluwasan, nakadawat og kagawasan mga tigsunan, dunay simbahan. Adlong Domingo dili para sa tao, para sa Ginoo. Inaimong tapat ang adlong Domingo para nas pagsimba. Mo nang ingna imong tapad yun nga, adlong Domingo manimba. Di ba? Nganong manimba ta? Inani manggod. Lantaw sa mo kadili nako, inani manggod. Di ba kita, sige tagpangayog blessing. Lord, i-bless ko Lord, i-bless ko Lord. Yang Ginoo may mangayo, simbahas ako. Moingon po ka nga, ay busy ko Lord, busy ko Lord. Nya moingon po ka nga, Lord, i-bless ko Lord, i-bless ko Lord. Moingon po Ginoo, busy ko. Tinuod na, oy. Tinuod man na. Muna nga, damor kang muhatag og time, damor kang hatagan ni Lord og time. Unsay giingon? Unsay imong buhaton, imo nang maani. Amen? Munang makabantay mo, damor tang naas Ginoo, damor tang gibless. Hallelujah! Hallelujah! Tinuod na, oy. Tinuod na. Kamo nakasaksi. Kaysa ako nang gikaingon, kung ako nga nataw na himugso hangtod karon wa pa ko kadumdog Domingo, ambot lang, ako ang short pahak ng guay. Wa gyud dagway ko, wa gyud zero gyud tanan.
Tinuod na. Munang bless kayo ta. Inay mong tapad, sunod Domingo kita ta. Labi na gyud kay 2026 na. Amen. Sunod Domingo, unang Domingo o una ng simana, unang bulan sa tuig 2026. Nindot kay nang manimbata sa una sa tanan. Unahon na to ang Ginoo. Ngano man, tanawa. Mateo Kapitulo 6:33. Apan labaw sa tanan. Paharia, unaha ang Dios. O pag kinabuhi, uyon sa iyang kay bubuton, unsay saad, ug tanang butang ihatag taniya kaninyo. Amen ba? Nakadungog ba ta? Ing nagyon imong tapan, manimba na lagi ta. Hallelujah. Ato sa pagpanindog mga kaigsunan, atong pasalamatan si Lord sa iyang mga mensahe, ato siyang daigon, ato siyang ingon diha sa awit mga kaigsunan, akong gihangyo ang mga musician, pagsaka diri sa drums, gitar, atong kantahon, nahimo siyang kabos, aron kami madato. Di ba mo ito atong kanta? Si atong ihangyo ang mga worship team sa drums, sa keyboard, sa gitar. Actually, karong January 9, dunay maestro gikan sa gihulngan mutudlo diri sa drums, tanang sounds. Atong pakpakan ng ginawa na. Arebes, derebes. Asa man tong pack up? Are din. Nahimo kang kabos. Unya, ang ayaw ninyo kalimtiha. Pag-practice tag kanta. Kay kusog na tingog mo may gitudlo sa Biblia. Amen? Ang pamaagi mo ni, inigkanta nimo, ipiyong imong mata para di ka ma-distract. Unya sabda ang minsay sa awit para musud na sa imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing nga si Jesus mianhi wala magpaharuhay, mianhi siya nagpakakabos siya aron ikaw madato. Kang kabos aron kami madato giantos mong tanan pagkamay o paglutos kay gusto mo kami makaambi sa guma mo. Salamat o Jesus sa dakong guma. Ikaw lamang ang pagmanoy ng luhan. Awitan ko ikaw, Diyos na labing tamanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Yuko anong halaran, pasinugan ang imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Salamat Lord. Salamat o Jesus sa dakong guma. Ikaw lamang ang pamandoy ning lugan. Awitan ko
Salamat Lord sa imong paghigugma kanamo. Salamat sa imong mga sakripisyo aron kami makabato kaluwasan. Salamat o Dios sa imong mga mensahe nga naghatag kanamo kaalam, naghatag namo kahibalo sa mga butang, sa mga panghitabo, mga rason nga gikinahanglan namong masabtan o God. Salamat Ginoo nga imo kaming giluwas na tao ka aron kami makabatog kaluwasan. Yes, Lord. Nahimugso ka aron kami makabatog kakawasan. Amen. Salamat Lord sa mga mensahe nga amo karong nasabtan na dunggan nga diin nga sa among pagpuyo sa kalibutan amo kang simbahon. Yes, Lord. Ang among kinabuhi doon na Domingo nga among nasabtan. Musimba minimo, mo ampo, mo awit, mo halad diha kanimo. Dalaygon ka nga Dios mga tipig sa mga mensahe nga naa sa karon sa mga kasing-kasing una. Walay makakuha ni ini. Walay makakawat ni ini. Yes. Ang imong mga pulong mugiya kanamo karon og hangtod sa imong pagbalik. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Ina imong tapat kita ta sunod Domingo. So, arita sa laing bahin, mao ang maghatag sa mahigugmaong halad o tithes and offering. May tinud-ano sa paghatag sa ikanapulo mga halad buhaton ta kini buhaton ta kini hatag aron pagkahatagan sekreto kindi sa panalangin ug maabli ang tampuanan sa langit sa langit buhaton ta kini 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 uban sa kalipan. Akong ihatag ang mga pag-ampo sa tithes and offering ni Dechare. Praise. Ato tas papamarog atong isa nga atong kamot. Labing kamahanan ng mga Dios, salamat Lord God sa imuhang mga pulong Lord nga nagpahinumdom ka namo Lord God nga kami Lord God usa sa mga imong katawhan nga naluwas Lord God nga nakadungog sa imuhang mga mensahe Lord God. Bisan pa man Lord God, salamat Lord God nga imo ming gitudluan Lord God sa pagkamatinud-anon Lord God. Diha kanimo Lord God, i-bless ni Lord God ang salapianong bahin. Ikaw mag-uli Lord God og pinilo-pilo nga panalangin Lord God sa mga kamot nga naghatag, sa mga kamot nga mahigugmaong naghatag diha kanimo Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y mag-bless sa ilahang mga source of income, sa ilahang trabaho Lord God, sa ilahang pag-uma Lord God, sa bisan unsa nga source of income Lord God sa mga katawhan Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y mag-aatiman og magapanalangin Lord God. We declare blessing and we thank you Lord God sa imong pagkamaayo Lord God. Kani among giampog gipasalamatan pinagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. So sa mga announcement kay ako rang ikuan sa group chat ang kanang mga schedules karong umaabot Domingo niya ihatag nako ang panahon ni Pastor Gideon. So dalaygon ang Dios sa pagkamaayo. Dili gyud nato kalimtan ang pagpasalamat. Nga diin gihatagan ta sa Ginoo og adlaw higayon nga makasaulog ta sa iyang pagkatao.
Unya diha sa tong pagsaulog na ang mga pagdaig, pagpasalamat, na ang mga awit ug labaw sa tanan, naagyod ang pagmaya kasadya. Nya sa ato karon nga sunod nga buhaton, human sa ato ang closing prayer, mga onta, human sa pagpangaon, dunay mga games, dunay mga raffles, unya usa sa ato ang mga papremyo nas atong atubangan. Unya human sa paraffles, exchange gift, pag binuiloay og mga gift. So kinsa jud dagay nagampo ko nga Lord, kinsa may imuhang giandaman ani. Nya actually dito ko sa lungsod, ihap-ihap ko sa kong kwarta, ingko nga Lord, imo man gyud kong gihatagan ani, ako ning ihatag. Kay ako nga nagwali, nasabtan gyud nako nga the more kang muhatag, the more kang hatagan. The more you give, the more you receive. So, napa may nabilin sa kwarta nako sa umbolsa, ingko Lord, ako ning ipalit. Unya, timing man nga, nakakita ko ba, sa ato manggong lugar, wala kayo yung mga kahoy. Nya, daghan ang mga butin. Di ba, no? Ingko, butin na lang kay kulang. Ko Lord, kinsa may imong giandaman ani. Di ba, no? Kay kuan man ni kanang ang ako ang gipalit sa kuan kanang gas stove sa butin, ang mahalon gyud wa kong palit atong bratuhon. Kay maguol man sad ko nga muhatag unya pagkaugma maguba. So dili dayon ninyo magamit. Malipay ko nga muhatag nga kana gyung dugay gyud maguba. Unya ang dugay mo guba kanimang soili. No? Kinsa gyud dugay para ani? Kinsa gyud dugay giandaman ani? Nya napoy mga drums, no? Naay mga drums. Siguro doon na pag yung mga papremyo mahitungod sa kwarta. Okay. Kay naa pa man po ko'y makuot. Hilo man. Adi na lang nako ni dayon. No? So, enjoy na to, dili lang sa games, no? Labas sa tanan, diha sa presensya sa mensahe sa Ginoo nga ikaw ug ako gilawas na. Amen? So, ang ato karong buhaton kuan lang gyud ta ana. Ato ra ng tabangan. Self-service rata. Unya human og kaon nato, self-service na gyapon og limpyo nato. Tabangan ra nato og limpyo. Unya human og limpyo ato rang i-circle ang mga bangko, unya natay mga pa-games. Okay? Excited sa mga games? Ang games dili lisod ha. Kay bisan og mga idaran apil tanan. No, dunay chance nga dala mo aning soili. Awa ta kabalo next year mga sinako na daing bugas. Uy tinuod na. Oh, wata kabalo. Muna nga samtang gakot-kuot ko sa ako ang bulsa kagahapon, Lord, ako ning ihatag, Lord oy. Gihatag man nimo na ako ning ihatag. Nya kana gyud magamit. Ang uban nag-ampo na pa ka. Uy, nindot ba kayo kung makadawat po anak, kana pa ba inyo hang panguhaag kahoy? Di biya ni gina basta-basta maguba. Kaya ako nang gipanga ni Lord, Lord kanang dili maguba. So, sa dili pa ta mga ato ta sa pagpanindog, kuyog sa atong mga kaigsunan, no? Nga nasa na kalay mga lugar, kalay mga nasod. Atong ibaya atong mga kamot, o atong pasalamatan siya sa iyang pagkamaayo. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa kalampusan, gikan sa pagsugod, hangtod ni ining taknaa. Ngay kami o Dios, nakahala di adlawng Domingo. We declare blessing Ginoo sa tanan nga niya karon nakadungog nakabati og sa uban pa nga mo juwin mo apil karon nga sunod nga mga programa o Dios nini maong panimbahon. Salamat o Dios nga magatipig magasilyo kas mga pulong mensahe nga among nadunggan nga walay makakuha niini, walay makapuli niini. Diin magpabilin kining giya. Akong gihangyo si Gaw Albert sa pagpasalamat sa Ginoo alang sa itong pagkaon. Kini sa Gaw Albert kay kuwang gani, no? Salamat sa Ginoo. Unya atubang ta sa pagkaon. Unya self-service ra gyud ha para enjoy ta. Okay. Pasalamat sa pagkaon.
Ama na mo nga Dios nga magagahom, salamat nining pagkaon, Yes. Lord. Nga kini pagkasaluan sa among tagtag sa kaginabuhi, Lord. Nga kini maghatag ka namo dugang kusog, sustansya, bitamina nga among Amen. maangkon. Hallelujah. Amo kini among gipasalamatan, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige. Na may mga pinggan, na mga baso diha. Kuan lang. Enjoy yun. Enjoy pagkaon. Okay. Niya self-service. Ang mga bangko, pwede na tong ituyok. Ituyok mga bangko. Paliog ko sa mga batanon. Mga batanon, assist lang sa mga ininahan o kamahan. Okay. Assist lang, assist lang. So, Merry Christmas, Advance, Happy New Year sa tanan. Atong kardo. God bless, God bless. Merry Christmas, Advance, Happy New Year.